atong makita sa palibot nga walay problema ang walay Ginoo. Na-try na ba ninyo og dili mga lagad sa Ginoo? Murag kanang okay lang ang kinabuhi. Pero pag mga lagad ganito sa Ginoo, daghan jud mga pagsulay. Pero pag anak ka sa Ginoo higalag igsuon, nangalagad man ka o wala ka nangalagad sa Ginoo, time will come, pahinumduman jud ka sa Ginoo. Sa among nga kinabuhi, na mga pahinumdum ang Ginoo. Ang mga tatay, o mga nanay, mga ginikanan, no, gusto lang jud nato nga, di ba? Bahalag walay handa basta maayo og lawas. Una ato ang gusto, di ba? Mag-birthday. Pero usahay, time will come, maabot sa ato nga kinabuhi. Bahalag walay handa ug bahalag walay maayong lawas basta kay nagaginhawa. Mas bililon ang kinabuhi kaysa sa pagkaon. Mas bililhon ang lawas kaysa sa bisti. Atong timan-an, angayan gihapon pasalamatan ang Ginoo. Naa kay sakit karon, salamat sa Ginoo. Pahinumdum sa Ginoo. Ay problema karon, salamati ang Ginoo. Pahinumdum sa Ginoo. Kay iya kang gipalangga pag-ayo. Dili bagod pantunon sa amahan ang iyang pinangga nga anak. Magwonder ta kung natay ginahimo nga kalapasan tapos walay pagpantun sa atua. Kay basin dili ta tinuod nga anak.